Ito nak na sakit siguro ba din na. Lang bitaw dala extra nga mask. Ay nasuta. Uroy. Ano na bitbit. Gagana o Ma. Ah, grabe, pormaha kayo. Ala, dapat makapagsalita ka. So, wala tinanggi pang ino. Ako to sa Dix eh. Dindi. Di pagkabuhi. Dawag Dix and may candy man siguro. Ay, hindi. Napapang daw. Ilis daw break show. Snack. Dali. Oh, ba nila mga anak nila, dala nila mga anak, laglaag pa more. Ang mga anak dala. Hi, nanami sa Claveria, way to Claveria. Ang among vlogger, hilong kayo, no? I love Miss Or. Shrine! Ay, gilab. Shrine. Nanami sa shrine. Entrance fee. 10 pesos. Apoy. Apoy. Ano man lang from. Simba para doon niya guys. Jerome ni. Pastor. Ako wali ano niya guys. Halo. Bidara to. Bidara to. Gi. Ikaw mo dia. Oh, diri oh. Video naman ano? Ah, video ako ah. Ala. Ala guys. No, yang nindot na dito sa kuan na doon na. Ang gilabyan na to tiba. Makuan. Ay, dili ko klaro di si idol do. Kasi sumutiayo na. Forest. Sorry ko dito lang daw. Forest lang daw.
No picking of phone. Yes. Hindi ka na murag forest. Nandito ba? No, gusto plastic. Hindi. Ako nagsikatan na ko siya. Hindi nga no, nakapansin sa'yo. Gana siya. Kung kaluya in town. Ning kamot. Oh, ning kamot siya. Ang solo ra nga. Ana-ana na po to siya. Yaha din. Wala pa napansin. We're here at Don Narciso Cafe and Restaurant. Kaya masulad sa mga edit. Nay, kaning kuan lang eh. Wala, big view. Sige na, open na. Sige.